City Hall. Public office is a public trust. Mayor Mike Rama. Siya ang amahan sa dakbayan sa Sugbo, dangpanan sa mga katawhan. Flag ceremony. Ang tanang mga kawani gipanguluhan ni Mayor Rama kanunay nga nagyukbo sa nasudnong bandila. Drug testing. Pagpanglimpyo sa atong tugaran, gisiguro gayod nga ang mga kawani haom nga motunol sa serbisyo. Mayor's Press Conference. Mayor Rama may pahibalo sa mga serbisyo sa kagamhanan alang sa mga Sugboanon matag adlaw nga kaugdahan sa syudad pinaagi sa iyang pakigatubang sa mga tigbalita. Press briefings. Mga tigdumala sa nagkadaiyang departamento sa kagamhanan sa dakbayan mipatinaw sa mga isyu ug pagpahibaw sa ilang mga nagkadaiyang serbisyo. Labor Day Parade. Giila o gipasiugdahan ang natampo sa mga empleyado nga nagbudlay sa paghatag og serbisyo ngadto sa mga residente sa dakbayan sa Sugbo. City Hall at your doorstep. Pagdala sa mga serbisyo ngadto sa mga kabarangayan maoy timailhan sa tinuod nga pag-alagad ni Mayor Michael Rama. Kinig gituyo sa mayor aron dili na maglisod ang mga katawhan ug aron mo sa pigad gayud ang serbisyo ngadto sa katawhan. Tax collection. Pagsiguro nga buhis sa katawhan mapanalipdan ug madapat sa eksakto ug haom nga serbisyo nga maoy mas labing gikinahanglan sa mga Sugboanon. SM Renewal of Permits. Gihimong mas labing sayon ang proseso sa pagbayad sa buhis. Dancing Tax Collectors. Pasundayag sa mga tax collector aron malingaw ang mga katawhan ug malipayon kining mobayad sa ilang mga buhis. Groundbreaking events. Mga proyekto nagagikan sa buhis sa mga katawhan, giuli og balik sa katawhan pinaagi sa limpyo ug tarong nga pagpatuman. Walay kawat bisan og sentimo, wala mangayo og komisyon ang mayor gikan sa mga kontraktor. Road turnover. Ribbon cutting. Gihapsay o gikongkrito ang mga kadalanan aron makahatag og kalambuan sa dakbayan. Other infrastructure. Prioridad nga mga proyekto nga makahatag og kaayuhan sa mga Sugboanon. CCMC Facilities, Animal Bite Center. Gipalambo ang pasilidad sa tambalanan sa dakbayan aron maalim ang mga masakiton, hilabi na ang mga kabus nga mga lumulupyo niini. Market New Building. Bag-ong building alang sa carbon market nga makahatag og kahapsay ug kasayon alang sa mga pumapalit. Dako kini og ikatampo aron mobalik ang kahimsog sa negosyo sa carbon area. Turnover of service vehicles. Gihatagan og kasayon og paspas nga serbisyo publiko ang mga kabarangayan alang sa katawhan. Turnover of dump trucks and ambulances. Gisiguro sa kalimpyo sa palibot mamintinar ang maayong panglawas sa mga katawhan sa kabarangayan ilabi na sa mga kabukiran. Yokohama Buses Turnover. Dugang buses nga gipanghatag sa Yokohama alang sa dakbayan sa Sugbo. Mao kini ang resulta sa silyadong panaghiusa sa duha ka mga syudad nga nagpaambitay sa ilang mga maayong hiyas sa pagpangalagad. Senior Citizens Cash Aid worth 7,000. Tabang pinansyal alang sa mga katigulangan nga haduol sa kasing-kasing sa mayor. Boreal Assistance Program. Serbisyo hangtod sa katapusang gutlo sa kinabuhi sa atong mga kaigsuunang Sugboanon. Distribution of PhilHealth Cards. Paghatag og kasiguruhan sa maayong panglawas sa mga katawhan. Distribution of financial aid ngadto sa Cagayan de Oro City ug Iligan City. Paghatag og ayuda sa mga kasikbit nga lugar panahon sa mga kalamidad. Adopt a Police Station Project. Maanindot og maalagaron nga estasyonan sa kapulisan alang sa masayon og daling tubag sa nagkinahanglan. Sitom Cleaning of Traffic Lights. Gipaniguro ang kahapsay ug mas muanindot pa ang kadalanan sa dakbayan. City Center Night Dwellers.
Mga libod suroy sa kadalanan sa dakbayan, gihatagan og temporaryong kapuy-an sa city center aron sila mapahiluna sa ilang pagkatulog panahon sa kagabhion. City Coastal Cleanup. Gisiguro ang kalimpyo sa palibot, ilabi na sa mga lapyahan aron mo balik ang kaanindot diha sa daplin sa kabaybayunan. Cleaning up Mahiga Creek. Pagpanglimpyo sa mga kasapaan aron sa pagsiguro sa kaluwasan sa katawhan gikan sa mga kalamidad ug nagkadaiyang mga sakit. Uplan Kalagkalag. Gipaniguro ang kahapsay ug kalinaw sa mga sementeryo panahon sa paghandom sa mga nitaliwan na mga minahal sa kinabuhi. Kasadya sa South Road Properties. Paghatag og pahalipay ngadto sa mga kabataan uban ang ilang tagsa-tagsa kapamilya. Brigada Eskwela. Paghatag og importansya sa edukasyon nga maoy pundasyon alang sa hayag nga kaugmaon sa mga kabataan, hait nga hinagiban sa pagbuntog sa kaignorante ug dugukan sa lig-on ug malambuon nga katilingban. Brigada Eskwela sa bukid nitabok og sapa. Bisan sa bulog sa tubig sa kasapaan ug kabatuon sa kabukiran, edukasyon ang unahon. Sinulog Event. Usa ka sunata, usa ka sayaw, usa ka panglantaw. Balik Cebu Airport. Pagsugat sa mga turista nga mobisita dinhi sa dakbayan, kanunay abli ang ganghaan sa dakbayan sa Sugbo alang sa mga lokal ug langyang dumuduong, init ang paggabi-abi alang kanila. Balik Cebu, Mayor Singing at Ayala Terraces. Mayor Rama, mihalad og awit alang sa mga bisitang langyaw ug mga balikbayan dinha sa Ayala Terraces. Miss Cebu, ang katahom sa usa ka Cebuana dili matun-as bisan sa pagpangalabay sa panahon. Nahimo siyang kabahin sa pangkalibutanhong indigay sa kaanyag. Sarang nga gipasigarbo ang mga nasakmit nga mga kadaugan. Flower Festival. Pagpakita sa katahom sa mga kabulakan gikan sa atong lokal nga mga tinubdan. Sila mao ang mga mag-uuma sa kabukiran nga naningkamot aron makatampo sa pagpaanindot sa atong dakbayan. Pagbisita sa makasaysayanong Fort San Pedro, gipreserba ang mga nahabiling gambalay nga nagtimaan sa atong kasaysayan aron tun-an, handumon ug panggaon sa kasamtangang henerasyon. Plaza Independencia. Pagsuroy og pagbisita sa Plaza Independencia, dapit aron mabalik lantaw ang kaparutan ug kalampusan sa mga nangaging panahon, simbolo sa kagawasan nga gipakatamis sa mga kadugo nga nakigbisog aron kini maangkon ang kagawasan. Senior Citizens Park, kini usa ka hapsay ug maanindot nga parke alang sa mga katigulangan nga mamahimo nilang kasuruyan. Fun Run. Pag-awhag sa katawhan sa maayong panglawas, pinaagi sa pagdagan. CWD marker at buhisan. Usa ka gatos nga kasumaran sa Buhisan Dam, buhing timailhan sa makanunayong pag-alagad alang sa pag-apod-apod ug limpyong tubig. Pedro Calungsod. Pasidungog alang sa mga Subuanon ug paghatag katahuran sa unang santos nga Bisaya. Floral offering, Vicente Rama and Sergio Osmeña. Paghatag og pasidungog sa kanhi mga Cebuano leaders nga nahimong haligi sa pagpundar sa dakbayan. 75 Families Awarding, paghatag og pasidungog sa 75 ka mga diamanting pamilya nga dako og nahatag nga kontribusyon alang sa kalambuan sa dakbayan. Mga inilang personalidad nga mas gipili ang pagpangabudlay aron sakmiton ang tingusbawan aron usab mulambo ang pinanggang dakbayan, lagip na ang katawhan niini. Outstanding Employees Award. Paghatag pasidungog sa mga empleyado sa kagamhanan sa dakbayan sa serbisyo nga nahatag niini sa syudad. Outstanding Farmers Award. Gipasidunggan ang mga mag-uuma nga nagbudlay sa paghatag og maayong ani alang sa mga Subuanon aron dunay igong pagkaon ug mga lagutmon nga mapalit diha sa kamerkaduhan. Situm Awarding. Pasidungog alang sa mga empleyado sa trapiko nga nagserbisyo alang sa katawhan nga mitubag labaw pa sa trabaho nga gimando alang kanila. Courtesy Call.
Gipalig-on ang relasyon sa ubang nasod alang sa pagbinayluay ug mga maayong kasinatian diha sa pagpadagan sa pangagamhanan. Gibugtaw ang ekonomikanhong tinguha aron mas modaghan pa ang mga negosyante nga mububo ug puhunan aron makatunol og trabaho sa katawhan ning dakbayan. Si Mayor Mike Rama naningkamot sa pagpalambo sa tanang kabaranggayan sa dakbayan sa Sugbo, makapatagan man o kabukiran. Mayor's State of the City Address. Pagpahibalo sa mga katawhan sa mga serbisyo nga nabuhat sa kagamhanan ug sa paghanay sa plano alang sa kaugmaon. Mao kini ang mga kalambuan nga gibuhat ni Mayor Michael Lopez Rama ilawom sa advokasya alang sa limpyo ug tarong nga panggobyerno. Ang tanang buhis sa katawhan iyang giulit pinaagi sa ligdong nga pagpangalagan ug kaangayan alang sa mga katawhan. Iya sa mga katawhan ug para sa mga katawhang dakbayanon sa syudad sa Sugbo.